video in 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Setup sa atong lights. Ayos ka ang lights. Ato i-transfer sa Pikas ang lights ha. Tuwa raw. Okay, nice ka one. Open tag another. Then, what's that? Okay. So, sa mga wala kita or wala kabalo, unsa niya akong light. So, makita niyo sa akong mga daan nga video kung unsa niya akong mga lights nga gigamit. So, kung gusto mo na may idea, comment lang mo diretso kay para makabalo mo. Diba? Okay, so setup ng lights and ako ang references. Kadto lang open sa references. Okay, syempre kinahanglan ako tayo references, di ba? Okay, live beta live pati po kayo story yata dire. Okay. Ayun. So 2012 ayun. Actually, mag-imo pa og reference. Next is 2019. Next is okay. Okay, news. Okay, sige. Okay. Bites. So regarding wrap up lang ta gahapon ang topics regarding or about atong rape, di ba? Sa tong rape. So about how you dress or something sa problema sa rape. So na ako'y na-recall murag buot rapod na ko ni. So buot ra ko at but I mean ako ra tong opinion na makita mo to ninyo kung unsa akong opinion about ato, di ba? So karon adlaw gamay kay akong kita sa akong negosyo dayon gamay og sweldo. Gamay og sweldo. So nag-storya sa akong asawa, sumurot ang sweldo tanan sa bayro nun dara. Dayon ang budget na mo makuha na posible sa dito sa kita sa katong negosyo. Possible mahurot ra gyapon ang kapital sa negosyo o para kaon. So ambot lang asa ni padulong pero God bless kung sa padulungan na di ba? Tayo niyo ng asawa mundang ko video. So magpa-load man ta, di ba? Pag-upload na to, ato magasto sa pag-upload is 300 MB ra. So pwede pa ko maka-upload og kalima sa kadlaw or I mean kalima, di ba? Kalima sa kadlaw or kaupat. Kay 1 gig man ang kuan, 1 gig man na sa YouTube. So sayang opportunity. So man ang ginatawag na yung siya libre ka, upload man ka pero cheap opportunity para mag-upload ka og content, di ba? So cheap opportunity na siya para mag-upload ka og content. And isa pa sad, by average kinahanglan daw nasa 150 I think para hantod 300 videos para naa kay subscriber nga 1,000 subscriber up to 10,000 subscriber. So sorry kay mas kong light ha, mapalong lagi. So kinahanglan tao para mabutan na or ma-monetize monetize may daw ang target, then at the same time po kana pong sakto po daw ang content, di ba? Sana po isulod daw ang content. So mana siya. So ako gyud panipadayon nun, pero nga pa nako pila na 11 minutes raman. So karon okay, again dadto ta sa news. Mahilig mo ko sa news, current events. Karon siguro Monday, karon nga adlaw is yatagan og verdict si Maria Risa sa Rappler regarding sa katong iyahang kaso libel, cyber libel. I mean specifically cyber libel. Sabot pa sabot cyber crime siya under. So nasa NBI. Okay? So nahitabo na siya is nigawas na siya nga publication is 2012. So dili pa si Duterte ana. Ito ba? Diba? Dili pa si Duterte. So na din mga nanghitabo karon niya magkontra ang admin mo nang ihapis ang inline ang admin, pero sige lang
kagaya na buntag ako pong nabalitaan sa YouTube, dili na siguro ni fake news kay daghan man kayo, nag-trending pa gyud. Duha sila sa iyang writer, former writer is guilty sila, ilang verdict is nganong na guilty, anong guilty sila tungod kay na mga republication. Anita mo manggod is gi-publish siya is 2012, dayon gi-republish siya I think 2014, plus na rin tayo mga amendments sa atong law nga nahitabo dayon nga ang application sa mahitabo nga kaso amendments which is sulod to siya nga pag-republish nila is about 12 years na ang timeline. So pwede siya i-recall as 12 years, 'di ba? So pwede pa ka manumbong after 12 years siya na publish something inana. So sa effectivity niya ba kung nahitabo na siya along 20 years ago, so dili na pwede ana ba. So murag na ay amendments man siguro sa law about ato nga cyber libel. So nanumbong sa iya ha, actually pribado nga tao, Keng ang apelyido daw, Keng. So by technicality ambot naun sa to pagkasulod nakuan siya, guilty siya, summary. So basa na lang mo glain, taga ra mo og brief nga information about ana. So guilty siya. So by technicality nasulod siya sa mga amendments, sulod sa tong amendments. So cyber libel about man gud to sa naisakyanan, then something gigamit to nga sakyanan, inana ba. So actually di siya related sa admin karon. Okay, so di siya related ana. Lahi siya nga tao, pribado siya nga tao ang nanumbong sa iya. So para po sa ako or pareho na tong tanan nga gahimo og content ani sulod sa YouTube ug sa Facebook, is kinahanglan responsible ta, either Rappler ba na or dili, ENC ba na or kung unsa man galing na istorya ra nato kung unsa may content. Dili na ta maghimo og malicious content or maghimo og malicious meaning something ingana na. So mugot ta kabalo pag abot sa grounds labi na og mura bitaw ka initiate ka og something negative, dayon dili to siya bisan pa og, diba? So kung questionable siya sa law at kabalo kung saon nila na pag di man ta abogado, what if mapildi atong abogado, what if watay pang abogado, di ba? So na siya may tabo sa ato dili na to dapat ikuan na atong kaugalingon nga tungod kay naatay freedom of the press, di ba, or freedom of speech, mao ba na siya. So okay, fights nakahatag ta ng opinion pero dili na to pasubraan. So para pod sa ako kato pod siya mismo is learning to sa mga gahimo og content, di ba? So yun ka bright na ra ba na si Maria Risa. So bright na na siya, I think idol ka na ko siya, the way siya mo istorya na, pero nahitabo pa gid nga na guilty siya. So what if na lang kita nga bugok ra balo na to, what if bugok ra balo na to, mag-comment adlo kaya mo, di ba? So warning na siya para sa to. Dapat sensitive ta, I mean ako raw magid ni paghimo na ko ani walay edit. O dapat bisa nag-ingon na dapat dili ka kuan, sensitive gyud gyapon ka. So, di ba? Dapat i-break nimo mo kaugalingon nga law, labi na og pag-review nimo sa imong video. Wala na kay na ingon dito nga di mo. Di ba? So nana siya. Di ba? So dapat ato ma-learn nato na siya. At the same time po, sa ko pong point of view is sa iya pod mismo is kung naamang galing siya nahimo, dili man pod siguro na nga unfair, di ba, tong justice system. Tanaw nako murag dili man nalang gid siguro technicality nga wala na sila naka-comply. Pag-abot sa rule, pag-abot dito kanang interpretation, kanang technicality, pag-abot sa pag-submit date, republication, so pa na amendments, so grabe na ka technicality, di ta kasabot ana, di na masulod sa atong utok, di
Di ta kasabot ana. So di ta kaapas ana. So kita dapat lang daan sa paghimo pa lang nato ani ang mga komentaryo, opinion o mga rekomendasyon o mga unsa pang mga amunisyon. Be careful. Warning sa tanan sa tuwa. Ha? Mga content maker. So, okay. Unta lang. Diba? So, dapat sensitive ta na. Pataka na ta sa atong mga baba. Be careful kung asa taman ang imong freedom. Is yes, natay freedom. Pero dili nato na gamiton para makahimo og negative sa laing tao. So, I mean, I'm not talking nga gahimo siya negative sa laing tao, which is naa lang siya responsibility para i-cover up to og sakto. Okay? Naitabo lang na technicality under siyang management. So, 11 minutes na. And thank you. Bye-bye.